Duha ang nakalas sa aksidente sa may MG Cuenco Avenue, Barangay Hipodromo, ning Dakbayan sa Sugbo. Gihila ang mga nakalas si alias Mel, 20 anyos, mulupyo sa Barangay Careta, ug si alias Arnold, 29 anyos, nga nagmaneho og motorsiklo nga taga-lungsod sa Konsolasyon. Nahuli kam ang disgrasya. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit Cebu City Police Office, base sa CCTV footage, makita nga milabang si Mel. Gunong pakini sa tunga-tunga, kay gipalahos ang usa ka motorsiklo. Apan nakalabang na sa Picas Lane si Mel. Kalit lang kining nadasmagan sa nagsunod nga motorsiklo nga gimaneho ni Arnold. Kinsa gihulagway nga kusog matud pa ang dagan. Gumikan sa kakusog sa impact, nalabay si Mel sa Picas nga lane ug mitugpa tungod gayud sa ligid sa miaging truck sa likod nga bahin ug nalatayan kini. Samtang ang driver sa motorsiklo nga nalagpot usab ang nakaangkon og grabing angol sa lawas. Hinungdan usab sa iyang kamatayon. Ang driver sa truck gikustudiya na sa CCPO.